Sulod lang. Pre! Pare! Pre! Ay, kinsa na? Oy, pre! Yamat, ikaw na? Pre! Ako ni! Imong kumpare sa una sa bata puta nga mga sipunon pa ta. Tanawan puro pa nako. Swabe ba, pre? Suwabing suwabe. Bungot talay ko lang. Ali, pre, lingkod. Ikaw na Oh. ko, pre. Ah, tinuod na, pre. Dito ako sa Amerika. Trabaho ako dito, pre. Maya na kay kang English siguro, pre. Aw, so far, pre, sa English ay lang, sa 2 ka bulan ako dito, naray ko ng tiguan. Tuloy ko English, pre, pre. Pre, ako ag yung masulti mo, pre, nga pinaka-importante sa English, pre. Usa ra ka English nga ako ag yun nga pinakadelikado nga angay bantayan. Unsa mo sana siya, pre? Kanang word nga terminate, pre. Tungod anang terminate nga word, nawad-an kog trabaho, pre.